kahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa linya ng atong pag-asa maktaan, pinagi ni Sir Aber John Tinio. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning sa atong tanang tigpaminaw. Kini ang pinaka-latest na weather update para karong adlaw. Ang easterlies o ang hangin na nagagikan sa dagat Pasipiko ang paday nakaapekto sa tibok nasod. Ug may tungod na kita din sa Central Visayas makasinati sa usahay nga panganuron ngadto sa panganuron na kalangitan inubanan sa mga patak-patak ng paguwan panugdog ug kilat tungod kana sa paghuro sa easterlies. Posible gihapon ang kalit na pagtaas sa tubig baha ug pagdahili sa yuta sa mga higayon na doon nakitay masinati na severe thunderstorms. Maong mas maayo magpabilintang mahimantayon o mag-monitor sa mga advisories na gipagawasikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas. Ug para sa kahimtang sa panghangin o karagatan ng tibok Kabisayaan makasinati sa hinay ngadto sa kasarangan na paghuro sa hangin na nagagikan sa mihanan sidlakan ngadto sa mihanan dinhi atong karagatan. Napoy kasarang hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalon. Ang temperatura para sa tibok Subuan nasa 25 hangtod 31 degrees Celsius. Ang atong dagat mo Unas, karong alas 6:21 sa buntag, ug mutaob unyang alas 12:24 sa udto. Philippine Standard Time na nakita sa 6:04 sa kabuntagon, ug ang atong haring adlaw mo sa unyang alas 5:55 sa hapon. Ug kana ang latest gikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas, kini si Everjan Tenyong nagpahinumdom na sa bago-bagong panahon adunay pag-asa sa saktong impormasyon. Daghang salamat ug maayong buntag. Salamat kayo, Sir Aber. May buntag sa pag-asa maktaan. Okay, sir. Good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Sabado Pizza 21 bulan sa Marso tuig 2026. Pinagi ni Sir Ibertinio ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa maktan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Sabado. Salamat kayo ni Sir Aber John Tinio, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Magtan. Salamat ug may buntag kanatong tanan. Adunay lain nga misa, mutambong og magampuka. Kung balitaning atong dakbayan, mahipalugayot ang katawhan. Balita sa trapiko, inyong masayran. Sa Lapu-Lapu City TV News, #1.